pangidamuan sa mga yad-awan, sa pagpabukir at pambailihan, miski riin abir sa pangrayagaman. Naramyag ka inistoryahan, lalo ikumpi sa tigraan. Tanan ay naliwas sa ughan, hanrong kalisuran namumutan. Uro gayay na panahon gina, ugang yapas pa sa hunahuna, mayaduin man sa usan-usan, pag-ami ko'y makusog pa. Pa'y maghali kainibhanan, sa problema'y wayat inabadaan, mabuganak basan inabadawan, ramay-ramay sa oras ikasubuan. At kung nagkakalisuran, napapaado sa nakaraan, pagdawanan, pagpahinor, sa bawat usa ay humor. Uro gayay na panahon gina, ugang yapas pa sa hunahuna, mayaduin man sa usan-usa, pag-ami ko'y makusog pa. Ako'y napatinak, pilang tuig pa man ka magligar, pag-iinibhanay, hindi gihapon malimtahan. Pero gayay na panahon na, ugang yapas pa sa hunahuna, mayaduin man sa usan-usa, pag-ami ko'y makusog pa. Pag-ami ko'y makusog pa, pag-ami ugang yapas pa sa hunahuna, pag-ami mayaduin man sa usan-usa, pag-ami